Patunan sa bagong administrasyon sa Mandaue City ang posibleng pagbawi sa mga una nang nahatag ng mga sakyanan alang sa mga opisyal sa sangguniang kabataan. Kinumduman sa miaging administrasyon, napasar ug naaprubahan sa konseho ang deed of donation sa 15 ka mga sakyanan alang sa mga SK chairperson sa lain-laing barangay. Miagi pa og lantugi ang plano apan sa hinapos nga bahin sa 16th sangguniang panglungsod, napasar ug naaprubahan kini. Karon sa bagong administrasyon, aminado si Mayor Junkie Uwano nga aduna pay mas nanginahanglan unta sa maong mga sakyanan. Ilabi na nga human sa paglibot-libot niya sa mga departamento. Nakita ni ini nga mas gamit unta kini sa ubang opisina. Aminado hinuon ang mayor nga above board ang paghatag sa mga sakyanan apan buot gihapon kinaniling hatagan og solusyon. Kibaw ko, everything's above board, nagipapasaran gito og ordinansa, pero we'll see lang kung wa ba to siya nasud sa ban, no, na pwede pa na nato maipa-review nato sa atong legal department kung what we can do na mahatag ito sa saksaktong angay kay wa mo to nato gikuha lang para sa SK use para to magamit for